Provinciana. Welcome to my channel. Karon day guys, mo adto mi sa Uslob Agriculture kay nay moabot si Gwen Garcia. So ganihang buntag guys, dito na ko. Nya niuli po ko diri kanina niudto ko nya nag-ilis ko guys. Kay baho na jud ko na kung kuan nya mura pug daw si Gwen ganiha. Nya karon guys, mo adto na pud mi kay moabot ko no alas 3. So atong tanawon guys kung say na dito nya ako din gitabangan si Ma'am Milby sa pag-prepare dito sa mga tanom kay mamanayan tanawon ka ng mga tanom. So kay mahilig bilagi ko mananom. So manang siyo dito guys. Atong tanawon kung say mahitabo dito. So guys, nami guys, gahulak ni diri sa moabot si Gwen Garcia. Namo din akong gwapo nga si Sir Oscar. Muna siya nani siya nagtrabaho po sa Capitol. So karon guys, nagagubot na din guys kay matang namin niya. Pagbago sa Ma'am Ibit. Ako diri ka samok-samok nila. Kay gahulat lagi ni Gwen Garcia nga mabot na. Kay naanak ko dapit sa Bulhoon. Ano kay hapit na kuno na nasa Bulhoon. So ga-prepare mi diri guys, na diri ang kuan mga napoy manayaw diri napita. Ya mao ni akong gipanghimo ganiha guys ana gipangtam na ng mga kuan. Ya mao na siya ang gwapo nga trainer na siya na sa scan. Hi. Hi. Hi mo. Hi. Hi mo. Hi vlog. Mao ni si Mamil bilabong nahilom ang kuan, nahilong ang tugtog. Doon na dyan sila, doon na. So, doon na kuno. Hello. Hi mo, din akong classmate sa nasa pagmassage. Hi! Classmate na ako na siya, kani classmate din ako sa pagmassage therapy. So, na sila diri guys. Wala man ko kailan nila. Kanang hi ma'am. Ma'am Engineer Imim. So hapit na kuno guys, na anak kuno sa Bulhoon. Hi guys, kanang vlogger po ni siya guys, among silingan. So, Hi guys. So subscribe po ano niya guys, butan kay ni siya. Yes, please subscribe to Mastics Vlog and of Tio course Mastis. Oh, ako lang ibutang guys diri guys sa kuan para makita nimo. Paliw ko og subscribe po niya guys. thank you. Hello, hello. We're here waiting for our provincial governor, Gwendolyn F. Garcia, for program. So amo sang paguna mo diri guys. Nani sila sa municipal na mayors nagtrabaho kini siya. Asa yung nga Rachel. Oh, si Ma'am Rachel kay karon pa pud mi nag-meet niya pero Hi, hello. Ipos na hi. anaw lang guys. Mga higala, kaniya na ang atong gipangga o gimahal. Ang labing unang babae nga gobernador sa lalawigan sa Subo, Governor Gwen Garcia.
gikan sa ato ang pinalangga pod nga mayor sa Oslo. Pakpaki palihog, Mayor John Tumula. Daghang salamat og sa representative ni Board Galios si Soy Sibilya. Ang ato ang mga barangay kapitan, ang ato ang mga konsehal sa lungsod, kanina sa tubangan niya mga kapitan, sunod na to, mga barangay workers nga niya. Daghang kayo na naikag silang pag-ari diri Gob kay bago-bago pagod din silang nakadawat. No? Unya, para po dili malimot sa sunod. So, katugong mga kuan sa mga barangay workers. Unya, kita nagpasalamat kita sa atong gobernador nga tungod sa pandemya, iyatang giikag nga mananom dili lang kay igo pagsulti kundi gitagaan pagyutag mga funding ang mga barangay, ang munisipyo nato para gyud makasugod og pananom niya naa pagyoy papuntes kay kinsa tong mga maayong mga garden, nursery, dunay mga premyo. So nagpasalamat ta sa ato ang gobernador nga iya gyud tang gi-inspire nga mananong kay wa pagyud ni kay wa pagyud ta kay mo og kanusa ni mo humanin pagdini. So mo na nga moingon tag daghang salamat Gob pinagi sa ato ang pakpak. So din hera ko taman, welcome sa Oslo. Kay si Gob ba mo kuan pa ni mo ato pa ni duha ka lungsod sa Santander o sa Sambuan. Kay karong adlaw ang tibuok gyud second district mo iyang gibisita. No? Kaniha pa ni siyang buntag gikan sa Argao paingon sa Sambuan. So daghang salamat sa imong pagbisita board Gob og sa atong board member Tata, mga opisyalis sa munisipyo, mga kabrangayan o ato ang mga barangay workers nga ni agyo dinhi og mga atong mga empleyado. Una sa tanan akong pagyukbo no sa atong gihandom sa kanunay nga labing kugihan nga gobernador. Governor Gwen Garcia atong tutagan palihog. Of course, kuyog sad nato diri ron si Boss Bip nagrepresent sa opisina ni Board Itzel Galios. O sa atong Mayor John Tumulak, atong Vice Mayor, Vice Doc Amit ron. Wala. Of course, ang atong mga konsehalis nga na dinhi lang nako tagsa-tagsaon, kailan man mo tanan. O sa atong mga kugihan nga mga kapitan, pinangaluhan ni EBC President Nilo Calvo. Hindi niya siya kalimot ni mo ko. Itong dito ta ni bisita sa mainit. Sige siya hisgot ni mo. Idol kay Kani. So sa atong mga Termino, pagka-gobernador, natagamtama na gayod sa mga Subuanon ang klase sa pagpanirbisyo nga iyang gihatod. Ang serbisyong Tatak Garcia nga dili sulti ang pabuhaton kundili buhat. Maoy pasultion atong paminahon karon ang mensahe sa labing unang babaeng gobernador sa lalawigan sa Subo, Governor Gwen Garcia. Salamat kaayo, salamat palihog panglingkod ay nalagbaro. Maayong hapon atong tanan. Sa atong board member nga di ninyo'y kalimtan kay apil na ni sa atong sugbusog, himsog. Board member Tata, himsog Salvador. Og ang ato usab nga board member wala makakuyog nato ron si board member Edsel Galios but represented sa iyang chief of staff si Bip Similia, mga municipal councilors,
o gatong mga barangay kapitanes, pinanguluhan sa atong ABC President, ABC President Cap Nilo, Konsehal Nilo, atong mga barangay kagawad o Secretary and Treasurer, mga barangay health workers, nga gihurot ang tanan rosas karon sa Oslo, atong mga barangay animal health aides, mga diabatong mga daycare, niasad ang mga tanod tingali, naapod, o BNS, kung natay BNS, Sito seedlings i-turn over ni Gov adto kang mayor kauban ang atuang mga bisita. Pakpak aning mga grafted Sito seedlings. Ato ang mga konsehal sa lungsod palihog og dawat aning mga seedlings. Kunya mas kusog ko na ni mutubo og kusog ang pakpak. Pakpak, daghang salamat. Kamuti. Nya kuan kanang pinaypay. Wala na ang naibibigyan sila og pinaypay. Hi. Class, nani siya ako akong ilo. Hindi ko na pagkita ni Mayel. Hi ninyo. Tanawa lang yung Ruby Provinciana. Yeah, subscribe po mo ni guys ni Tio Matrick niyang kuan YouTube channel. So, mo ni siya guys kanang Please don't forget to subscribe. Ruby Provinciana, and of course, Ruby Provinciana Basics Vlog. And sa akong, nani siya kasi Nadine Lustre ng Oslo. Hi everyone, by the way, I am Nadine Lustre. And I hope everyone is doing social distancing and wearing face masks. And stay at home and love your family because we need us one. Thank you. guys, moro to na humana na ilakaw na sa Queen Garcia. Salamat ninyo. Ano sila mga nasa LGU ni sila sa Hi everyone. It is my first time to eat kamote cube because my mother won't allow me to eat this one. Hindi ko kauniyang siya sa kamuti karon pa. Sige, thank you ninyo tanan guys. Guys, kwarto. Si Yelo. Ay, the vlog is on. Oh, Yel. Inang. Na-mention jud ka ni Gwen ha. Ikaw ko rin naghurot ng pagkaon sa mga ay inang bitaw. Inang na siya tagahatag sa mga kuano soft drinks. Ya siya po mag hi inang. Hi. Hi sir. Na nami diri kanang nahuman nami nga kuana si Gwen Garcia. So mo ni si Ma'am Milby. Ang mga baha. Dala na ko dito. Hi, si Ma'am Jackie di ito. Oh, si Ma'am Connie. Hi, Ma'am Connie. Dito sa una ko tanong mo. So, Monis, nahuman na gyud siya. Salamat jud kayo kay nahuman na amo. Kuan diri. Yeah, salamat kayo, Ma'am Bilby. Salamat. So, hi guys, nala ko diri sa balay. Gikan ako dito sa Huslog niya. Namit na pud na ako ugusob si Gwen Garcia kanang gobernador diri sa Cebu. Mo na siya nagpasigugna sa kaning sugbusog luwas simsog kana bitaw pakuntis og kanang pananom. So naging kayat jud sa mga tawo nga kanang mananom jud ta kay rong wala na sa atong kuandron sa pandemic sa kanang sa COVID nga kinahanglan wa ta kay balog ano sa nimahuman. So manang gihingkayat jud niya nga ang tanang mga tao diri sa Cebu mananom kay rong dili magutom sa manang luwas og himsog basta mananom jud ka. So mao na ako guys, ikaduha na nako ning apil aning sugbusog luwas og himsog ang tawag ani guys. Kay kuan jud ko guys kanang saludo jud ko ana niya guys kay usa na jud ko ana nga kanang dili na ko kinahanglan nga mamalit og mga tanon kay naa dari tanan sa kuas balay. Di na ko kinahanglan nga mamalit og sibuyas, mga luya nga na kay nana ko diri sa
akong kusina, dawol ra sa akong kuan mga utanon. So di jud mi magutom ug walang wala na jud mi. So katong mga uban diha nga wala pa makapananom, mananom na mo kay rong para mapud ni nato og sa atong pamilya nga kanang di ta magutom. Kay natay bugas, natay mautan. So luwas jud ta og himsog kay sa ato jud ang garden gi kuan. So salamat sa mga bagong subscriber og sa mga new subscriber o katong wala pa naka-subscribe, subscribe na. Salamat sa mga bago na kong naila diha sa mga taga LGU Uslob. Salamat ninyo kay na kuan makakita mo aning vlog. So subscribe na mo. Salamat.